Mga igsoon, mga higala, magpasalamat kita sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod ang Allah subhanahu wa ta'ala, wala gikuha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang iyang mga grasya, luoy, na gihatag kanato. Pinakadako na grasya ug giya ug luoy kanato sa Allah subhanahu wa ta'ala mao kini ang Islam. Mao kini ang Islam, the most blessing from Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa al-Islam. Ito mao kini ang pinakadako na grasya o blessing na gihatag ni Allah subhanahu wa ta'ala kanato mao kini ang Islam. Si Allah subhanahu wa ta'ala nagaingon sa Suratul Al-Imran verse 19, Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Sapagkat tinuod ang relihiyon na pagadawaton ni Allah subhanahu wa ta'ala sa day of judgment, sa araw sa paghukom, mao kini ang relihiyon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa adlaw na hukmananta ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang pilion niya na relihiyon mao ang Islam. Verse 3 sa surah Al-Ma'idah, nagaingon siya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam adina. Gikumpleto na ni Allah subhanahu wa ta'ala sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang iyang relihiyon. Ang relihiyon, ang Islam, mao kini gipili ni Allah ta'ala naging relihiyon nato diri sa kalibutan, mga igsoon, mga higala. Busa kada bantugon nato, pasalamatan nato si Allah subhanahu wa ta'ala na usa kita nagipili niya na usa ka Muslim nining kalibutan, mga igsoon, mga higala. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang kinapusan last na sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala para magpaabot sa tuwa mensahe mo kini ang Islam abot sa tuwa karon, mga igsoon, mga higala. Ang atong paghisgutan ni ining adlaw, mga igsoon, mga higala, mao kini ang takwiyatul iman. Takwiyatul iman, pagpakusog sa atong pagtumat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Takwiyatul iman, unsaon nato mukusog ang atong pagtumat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Una, mga igsoon, mga higala, una, mga dahilan, hinungdan na pagabuhaton sa usa ka tawo para magkakusog ang iyang pagtuo, iman ato kay Allah subhanahu wa ta'ala. Una, zikrullah, ang paghinumdum sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paghinumdum sa usa ka Dios mao si Allah subhanahu wa ta'ala. Pagsunod sa usa ka magbubuhat mao si Allah subhanahu wa ta'ala. Nagayon si Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ra'd verse 38, Alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Mga igsoon, mga higala, ang paghinumdum sa magbubuhat mao si Allah subhanahu wa ta'ala, isa kini na hinungdan unsaon magkakusog ang atong iman. Nga naman, tungod ang atong pagtuo na siya lamang usa ka magbubuhat na angay dapat buktong pagsimbahon sa usa ka Muslim mao si Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ang naghatag sa kinabuhi, siya po ang mukha sa iyang kinabuhi. Tanan pangangailangan niya diri sa kalibutan, gusto niya mao kini si Allah subhanahu wa ta'ala nagakontrol, nagahatag kini, mga igsoon, mga higala. Mao to ang una. Ingon ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ahzab verse 40, Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ingon ni Allah subhanahu wa ta'ala, o kamo magtotoo kay Allah subhanahu wa ta'ala, hinumduman ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala
sa daghang paghinumdum ngadto kaniya. Adlaw gabi, buntag hapon na hinumduman ninyo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Nagaingon si Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, kayfa nadhkurullah, unsaon man nato paghinumdum kay Allah subhanahu wa ta'ala, mga igsoon mga igan. Ingon Ibn Qayyim rahimahullah, isa sa mga estudyante ni Syekh Islam Ibn Taymiyyah, nagaingon siya, an tasjuda lillah wahdahu la syarika lah. Ang simbahon nimo si Allah subhanahu wa ta'ala na walay lain na imong pagasujudan, imong pagampon mo, kawas lang si Allah subhanahu wa ta'ala, mga isod mga ingat-igan. Mao ka na ingon niya, walay lain pagasimbahon, pagatuhan sa usa ka tao na Muslim, kawas lang si Allah subhanahu wa ta'ala. Mao ka to ang una, mga isod mga igala. Nagayon si Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Nagayon siya verse 2 sa surah Al-Anfal. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ang mga tao adunay pagtuman kay Allah subhanahu wa ta'ala. Magataas kini ang ilang pagtuman, mabukusog ang ilang pagtuman kay Allah subhanahu wa ta'ala kung madungog nila ang pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala, bukusog ang ilang iman, mutaas ang ilang iman. Pagkuman niya ito, pagtaas sa ilang iman, wa ala rabbihim yatawakkalun. Magut nga sila kahadlok, katinood kahadlok, o pagtunga ito kay Allah ta'ala, pagkahuman niya ito, wa ala rabbihim yatawakkalun. Ang pool na salig nila, na para lang kay Allah subhanahu wa ta'ala, mga igsoon, mga higala. Mao ito siya muna. Ang ikaduha, unsaon na ito, mukusog atong iman, qiraatul Quran. Ang pagbasa nato sa Quran, mga igsoon, mga higala. Al-Quran, kalamullah, laysa bimakhluk. Ang Quran, mao kini ang pulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dili lang kani ginabuhat kinsa pa man ng mga tao. Ang Quran, mao kini pulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Giistorya niya sa Jibril, hantod sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hantod kini naabot ka nato, mga igsoon, mga higala. Ipaabot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Quran. Si Abu Dharr, mangutana siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, allimni aw murrani bi amalin yudkhilani al-jannah. Suguha ko na usa ka butang buhat mao'y magpasulod ka na ko sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. O hinundan, bukusog akong iman, pagtunga to kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung sa may ingon niya, ingon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alayka bitilawatil Quran. Kailangan nimo basahon ang Quran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nga naman, ang Quran, muhatag siya relax sa puso sa tao, butambal siya sa puso sa katao. Mauna-unaan niya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili sa makalimot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod ang Quran, mao kana pulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung adlaw gabi niya pagabasahon ng Quran, mahinumduman niya ang Quran, mao kana pulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Quran, nagahisgot ka na o parusa sa lubnganan. Nagahisgot ka na sa parusa sa impierno. Nagahisgot ka na sa karuway, sa kanindot, sa pagpuyo sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang Quran, mga igsoon, mga higala? Ang usa lang kalitra, ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aduna ka na itin kahasana. Aduna ka na itin kakayuhan. Ang bawat litra ng Quran pagabasahon nimo. Usay kayuhan na iyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang usa lang kayuhan, usa lang kalitra, ang usa dira na kayuhan, khairum minad dunya wa ma fiha. Mas nindot pa, mas maayo pa sa kalibutan o sa sulod sa kalibutan ang usalang kaayuhan ang Quran na basahon. Mga igsoon, mga higala, ingon pa niya, usa pa may buhaton, mga igsoon, mga higala, mao kini katong ibalik ragyapon ang ayat, verse na talata sa Quran, nag-istorya ni Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Kung pagabasahon nila ang Quran ni Allah subhanahu wa ta'ala, mao kato ang isa sa mga hinungdan na mutaas ang pagtuo o pagtuo nila kay Allah subhanahu wa ta'ala nining kalibutan. Mao kana, mga igsoon, mga higala,
Ikatulog, mao kini ang taqwallah. Sabi katada, nangutana siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Allimni bi amalin yudkhilani al-jannah." Tudluy ko unsa man ang buhat na makasulod sa kuwa sa paraiso, ug mukusog akong iman aron mao kana ang hinungdan na makasulod ko sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yun na po ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alayka bi taqwallah." Kailangan nimo mahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unsaon man, yun na po si Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Nagayon siya, kayfa nattaqillah, nattaqillah. Unsaon man nato mahadlok kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ingon ni Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, imtithalu li awamirillah wajtinabu nawahihi. Ingon niya, ang pagkahadlok kay Allah subhanahu wa ta'ala, maukato ang tumanon nimo, buhaton nimo ang gisugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usaman ko sa pagsambayan. Pareha sa pagsambayan nato, gituman nato ang gisugo ni Allah ta'ala, sayon ka to sa kahadlok nato o pagtuo nato kay Allah subhanahu wa ta'ala, mga igsoon mga higala. Pagpuasa, pag-ayuno nato, pag-fasting nato kay Allah subhanahu, para kay Allah subhanahu wa ta'ala, isa ka na nasugo ni Allah ta'ala. Kung kanan ang ginabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala, kung saan man ang ginabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala, pag-inom og alak, pag patubog kwarta, tanan na ginabawal ni Allah ta'ala, pag-shirk, pagkambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, kana ginabawal ka na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag maiwasan nimo sayon kato sa kakusog sa imong kahadlok kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaw pa mga igsoon mga higala, at tawakkul ala Allah. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gipangutana siya ni Abdurrahman, "Ya Rasulullah, unsaon man buhaton namo para mukusog ang among iman pagtuo ngadto kay Allah subhanahu wa ta'ala?" Tawakkal ar-Rahman. Sinabi ni Propeta Muhammad, nagaingon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawakkal ala ar-Rahman fi kulli halin. Ingon niya, pagsalig, ipaubaya, isalig kanang butang diri sa kalibutan ngadto kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngano man si Musa alayhi salatu wasalam, ang sa panahon nagadawa siya kay Firaun sa mga tao niya, adunay mga tao wala nagatuo kaniya. Usa gingon ni Firaun, mufawwidu amri ila Allah. Kaya naman, adunay mga tao na si Firaun na mga gahi na mga tao, na dili mo tao sangyaw, na usa-usa ka Diyos. Si Musa alayhi salatu wassalam, na dili niya kaya, adunay butang na dili niya kaya. Mao kana gisalig niya tanan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod siya Allah subhanahu wa ta'ala ang mugiya sa tao. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, وسائر من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسله وأنبياءه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين وكفى بالله شهيدا. Mga igsoon, mga higala, ang kinapusan sa atong pag-sugutan ning adlaw, mao kini ang tinatawag na as-sabr. Isa sa mga dahilan, isa sa mga hinungdan na mukusog ang atong pagtungat kay Allah subhanahu wa ta'ala, mao kini ang sabr. Ang sabr mao kini pagtiis, pag-antos sa mga kinabuhi nato nining kalibutan. Yung sa mga ulama, asa man ta mag-antos ug magsabar, magtiis diri sa ginasugo ni Allah ta'ala. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Ang pagbuhat nato ug sambayang sala nato, prayer nato sa tanang gisugo ni Allah ta'ala, ang kalisod na kana nabuhaton nato sa atong sarili, walay mubuhat kana gawas silang sa mga taong pusok ang kahadlok ngadto kay Allah ta'ala, usok ang ilang pagtuo ngadto kay Allah subhanahu wa ta'ala. Busa mga igsoon, mga higala, pag-usgo nato ang atong pagtuo ngadto kay Allah subhanahu wa ta'ala, tungod ang gantimpala, ang reward sa taong nagtiis sa tanang pagsulay ining kalibutan
labi na sa ginabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ni Allah subhanahu wa ta'ala sa verse 11 sa surah Az-Zumar, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Si Allah subhanahu wa ta'ala muhatag siya gantimpala, reward sa taong nagtiis sa tanang pagsulay nining kalibutana, pati ang mga anghel wala kini nahibalo. Si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang muhatag kini sa adlaw sa paghukom. Si Syekh Uthaymin rahimahullahu ta'ala na ginabanggit niya, thalathatun la tadkhulul fi mawazin bi admatiha. Tulo kabutan na dili kaya timbangon sa mga anghel. Ano man, yung sa mga eskolar na to, tungod wala sila nahibalo kung unsa kini kadako na reward na ihatag ni Allah Ta'ala. Mismo si Allah subhanahu wa ta'ala nahibalo lamang ug kayuhan niining mga buhat. Usa ka to, as-sabr, ang pagtiis, pag-antos, mao kini ikaduha, pag-ayuno, pag-fasting, o ikatulo mao kini ang pagpasaylo sa mga taong na nagkasala sa mga butang na mga bagay na dapat tagaan nato, o pasaylo pasinsa ang usa kabaw.